Panalangin alang sa mga plano, tumong og tinguha. Gamhanang Ginoo, Dios ug Amahan namong tanan. Dalaygon ka sa tanang higayon ug panahon. Daghang salamat sa tanang grasya nga imong gibulig kanamo. Salamat sa kinabuhi nga padayon namong nasinati. Kung gipanalangin karon, ang akong mga plano tumong og tinguha. Palihog hayagi ang akong salabutan, Amahan, aron mas mapaklaro kanako ug mamahimong ahaom ang ako mga tinguha, ang ako mga tumong, ug ang ako mga buhat, ug kini magasubay sa imong tudlo ug katuyuan. Akong gisalig kanimo ang tanan, ug giampo nga unta, mamahimo kining mabulokon ug mangbalampuson. Hinaot nga mas daghan pa ang makabenepisyo niini. Bisan sa ginagmay o kaha, dinagko o kinatigbok ang resulta. Sa tanang pagpaningkamot ug pangalagad, himoa kining posible, Amahan. Kiampo ko usab ang igong kabaskog, maayong panglawas, kalig-on, aron mabuhat ko ang tanang gikinahanglan. Hinaot usab nga magpabiling limpyo ang akong kasing-kasing og dili madani sa mga maling impluwensya ug tinguha. Buligi ako sa mga gikinahanglang himan ug kahinguhaan aron mabuhat ko ang tanan. Tabangi ako, Ginoo, ug panalipdi gikan sa mga daotang tumong ug tinguha. Hatagi ako og tarong nga mga binuhat nga usab kugihan ug matinud-anon nga makaabag ug makadayong sa paglihok o pagpasiugda sa mga buluhaton. Daghang salamat sa imong pagsalig kanako. Daghang salamat usab sa grasya sa kahibalo ug kahinguhaan. Daghang salamat sa mga maayong binuhat nga kanunay nagaabag kanako. Sa pagmahal sa akong pamilya, kining tanan gihalad ko alang sa imong tungog ug himaya. Amen.